Bueno, mahigala makasama. Ang ato magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Brinda. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kagalaan, ato magtatampo si Brinda. Akong problema bahin ni sa among kahimtang sa kumbana kay ang tinuod sige magud mig-away ani niya hangtod nga naapektahan ang akong inahan ug kun nganong na problema ko ingon magud ini ang mga panghitabo. Pamela, one igalaw ang katawan. Pamela, two kumimbot ng ganito. Pamela, three parang kilikiliti. Pamela, four gagayahin ang F4. Isayaw mo galaw galaw. Pamela dang tadadadang. Wag nang sumakit ang ulo nyo. Ay, ko na taon. Papahuwaya na sila. Ngano de ka diha oy, nikanta naman ko diri. Dili ba? Ang buto ko ipasabot ba? Papahuwaya taon na itong mga silingan day. Gusto silang papahuway. Pero, butag sa iyo taon. Saan ba ano kay kaniya? Ilong na toy oy. Buntag utaon. Di na ron din katug. Wa na sila tuhak ka diha. Oh, para ni mo. Kay wam kay trabaho magabi. Pero kanang ato mga silingan puro sa work from home. Noon saan taon kay? Wala sa ito magabi. Adlawan na ila katog. Unsam na sila mga ungo rin na sila. Ay, kasi mataktakam lang kay. Mabito ni mga ungo, matukog maadlawan unyag magabi mo rampa mangitag mga biktima unon. Nastilan, ni mo kani atur na prinda kani adto. Kuya kay bisursuroy kagabi kay daghang kay abat, daghang ungo pero karon ang mga ungo mamakwit na oy. Mamakwit ka naman. Oh, sila may mahadlok maglaroy-laroy magabi eh. Kay ngano, daghan mo kay mga adik, ha? Kaya mga adik daghan mo kay na. O nya, ang mga adik di naman ang bilang ungo. Perbidang badlok ba na? Basta timingan ka, nya makasuyop ng mga adik. Ay mapabuang-buang ka, ang ungo malugusan oy. Ano anak di ay? O ano, bitaw na ka. Mao na nga, nabitaw kay kailang ungo. Wato siya ang kanang mangunay silingan ha. Pero tungod sa itabo niya ang hapit siya malugos sig adik. Uy, may retired sa'yo eh. Retire nga naman. Kay dili ko no magsilbi ang iyang power sa mga adik. Dili mahadlok nila ang mga adik. Mas sila pa kuno mahadlok sa mga adik. Mao nga nagminus na karon ang ilang mga ungo, ha? Minus na kuno kayong mga ungo ron. Wa na din sa syudad. Pero ngano day naabot ka ana? Unsa day connection oy? Nga ako nagkatakanta raman ko diri. Unsa day labot na ako sa Ay, ungo? mao ganing gibadlong ti ka ha. Kay naapataw way mga katuog day. Nabahala sila oy. Unsa sila magbuot na ako? Oy. Sila bitaw magkatakanta na sa ilang mo badlong bagod ta. Baday hilom di ay pabilib sa kang kanahana kada. Kasi pabilib. Pabilib ng imo. Abi kay pulos man ang mga babae nagpuyo diya sa tapad, mga call center Iyan. agent man na sila magpabilib kunuhay ka. Hoy, pagtarong anay mong pagkatao ha. Tingalig na piti karon. Bahala ka niya. Sige, kanta niya bayo. Ha, bantay bitaw manawa ka na kung na police warrior. Nganong mga riman ang mga pulis? Tungkol reklamo ka kay sabak kay kaniya. Sapa-sapa ka. Unsay ngan? Ambot ini akong bana. Ang lain man noong mga tao ang gihuna-huna. Ako noon nga iyang asawa, wag maghuna-huna na ako ug naunsa ko. Paita. Ako lang siya gipasagdan oy. Unya to. Ngano ka, Brenda? Wala ko kasabutan na akong bananay. Ngano man? Murag di naman siya mudapig na ako. Kung doon ay mga angayang desisyonan, wala ko kasapot. Di na siya pareha sa una ba nga kung unsay yanong desisyon, tando kay tando lang ni siya. Karon, lahi na gyud. Ay, kaya ni mo. Sa una no ako, Brenda. Ana man gyud ang kinabuhi. Di man tanan natong gusto matuman. Kay timan niya, di lang kay ikaw maido na una-una. Daghan mi. Og imposible kayo nga dili magasumpaki ang inyong mga desisyon. Pero lahi lagi gyud kaayo ron nay. Uy, aw sige lang makakita ra niya ka tan-awan niya. Ay, ni mo. Di man guna siya pareha sa ubang banagod nga musabay kung unsay gusto sa asawa. Ay, nauna sa. Mo lagi na akong giingon ni mo. Nga ang tanan doon na lagi kausaban. Mausap pa man gani ng naong sa tao, nga lisod na kayo, kanapang batasan. Badanay uy nagparehas man lang munay. Sige lang, di pa ko ninyo masabtan karon pero sa umaabot makasabot ra mo sa akong gibati. Nagkaingon ko sa akong kaugalingon nga wa ba ka ko sa buti ani nila kay murag sila ra may nagkasinabot. Unya to? Oh, dili ka gikan day. Cha? Matod ko diin kagikan sa iyo ang kalakaw. Ipukaw ta ka pero wa ka ni mata. Ako na lang nilakaw. Mao gani din kagikan. Dito ko doktor. Doktor? Ano ka? Saan? Doon na kasakit eh? May gibati ka diya? Brida? Recorded by X Thunder Gaming.
Unsa gibati nimo? Unsa gibati nimo? Ikaw may batig naong. Bugal-bugal lang tanimo. Kanang maglipong-lipong ko. Murag lain kay akong paminaw. Mao to nagpa-check up ko. Nya usay po doktor. Stress ako nun ni. Nagyud sa mga doktor. Giristahan ra ko. Nya pagkahuman giingnan ko nga, di ko maguna-huna og kanang di ko maguna-huna og maayos problema ba kanang matug sa kuno og sayo ug ang pinaka-importante nga akong buhaton kinahanglan nga maadto ko og layong dapit kanang Japan, Australia, America. Kinahanglan gid kuno nga imo kong i-tour. Sige, amo ba? Sige ta na. Karon na yun? Wow ha! Asa ta maadto dong? Sa tamo aktor, mo adto tag doktor dito mo lain nasod. Unsa? O mapasikan opinyon ta. Oh, ito'y tuo ko makatur na kukidol pa ni mo napi. Unsa pre? Uy, kadako gud ni mo problema pre. Asawa pre. Na, May dawa ko sabot sawan ko. hay. Anak yun ng mga asawa pre. Nay usahay lisod kay na silang sabton. Nay kanang akong asawa ay. Mabuang ta usahay. Ngay ano pre? Unsa man problema na mo sawa pre ha? Mulakaw ka di katugtan. Kasapan ka. Unyaw ka narastas bay. Yaw-yawan ta. Kay sige lang kung lubog sa bay. Kas kang paita. Mao mo pre. Oo pre oy. Mao nang usahay ingnon ko sa akong among laki nga. Kanang kami nyoon, duha ra gyud ang kapaingnan. Complete og pinis. Kana kung makasawa kag babae nga buutan kayo, kugihan, aon nya. Inampuon, mao na sila gitawag og complete. Complete. Oh, duha ra may kapaingnan kami nyoon pre. Una, complete, ikaduha pinis. Ha? Oh, Nang pinis kay kay katawa pre. pinis kayo ha? Oh, kay pinis oy. Dili pinis kadako kay pinis ha. Dagala ning paagi ng pinis pre. Lagi. Unsa klasiyaman nga complete? Unsa may kalainan ng complete og finish pre? Ang complete pinis pre. Mauli ginay makasawa kag buutan kayo sa tanan unya. Unya masinabuton, mapinanggaon. Aha. Mao nay ginaingon nga complete. Oh, mo ni say complete. Oh. Mao nay siya complete. Unya ka ng finish. Oh. Kanang kaminyo, kanang kaminyo naman. Kanang maminyo ka og asawa nga Bungira. bungangira kay sugarol, gastador. Aw, wala na. Pinis ka. Abugot sa ito pre. Ikaw ba? Ayaw ra gusihig away ng bana nimo. Ha? Mapuno gani na magmahadyo ka. Layasan ka gyud. Layas good town. Ako pa magani mo biraan ang adong gawas kay ako nang palayason. Awi na lang ana. Base no sa lang unya kadlaw ani. Mahinganga ka lang. Ngawa na day diha imong bana. No, di ko na mahitabo nay. Kay og iyan ang buhaton. Asa man ko na siya paingon nga wa man siya kadugo nga taga dinis atong lugar, taga Mindanao may kaliwat ana. Mga gina mulayas ang panuhak bisag unsaon nagpalayas nay. Taba ka di ay. Kanang imong problema gamay ra kay na. Di na para sa akong problema. Ha? Unsa na imong problema nay? Sus Brenda. Kini nga akong problema. Wara nis kumingking sa imo ha. Mas may pang katapusan. Napay bayranan. Pero na akong bayranan, waga katapusan. Utang man na imong problema nay. Mao gani. Mas may man ang imuha. Kay kuan man kamura. Masabot man ninyo. Kini nga ko lisod ang sabuton. Kay lain maning tawana. Maningil mang daan. Mangisog pa. Nya unsaon man pagkasabot ana. Ay nay, sige lang nay, ayaw ka balaka. Kanang mga maniningil nimo, mapulan ra na. Napulada na. Tutude oy. Kanang imong problema, okay ra na. Kay mabayran man na nimo. Kining ako kay bisag unsaon ko na akong bana, wa man gini ayo nay. Adi ay. Wa gyud kay ayo. Tay. Karon na kami ingon nga wa koy ayo. Pero kaniado, murar ko gito yung mga udsay yung gisugo tuman ego ha. Nya karon di na ko tuman sa tanan nimong gusto niya. Mao na nang wa koy ayo. Kay wa na bitaw. Oy. Ayaw mo na pag-away oy. Dili Sayang na ninyo. Napuno ko ani mong anak nay. Aw, ko napuno na. Aw, ni awas na. Sus Mario Josep oy. Pagchon mo di oy. Brida. Kay bawa ka bang unsay pasabutan ng letter M sa main? Wa. Wali ka, please, sulti ati ka. Murag, dili ka butuan ning mahibaw ka. Kung unsa, nga mao man imong paborito. Unsa lagi? Money, ha? Kwarta. Sige, bring mata, ha? Dungog kwarta, sige rin mata. Ha? Now, kag kwarta bayhana ka? Hilom di ay. Oh. Nya ni baba kag unsay W sa woman? Wa. Ang W sa woman kay withdraw. Oh. Sa mata. Wow. Napay pinawaw. Skaptika mo sa kwarta na no?
Unya withdraw, has kang abtika di mo panuha ka. Now, jud kag kwarta. Hilom ay, ang tao ug way kwarta, lupig pay giatay ana. Mao nga ikaw, ayaw pag ihas-ihas diha nga kunuhay, wa ka maginahanglag kwarta. Hilas ba yan mo? Sige malagani kag pang-loan. So di anti ka ha, kanang men, mo na problema kay namong mga babay. Mangutana kag ngano, ha? Mangutana ka ba ngano? Pangutana daw yun ay panuha ka ka. Tungod kay kanang men, naugtas na mi anak Ha? kay menstruation na namo, menopause na namo, sa laktod na pagkasulti, minatay kang dako. Sa. Bida sa din boy. O yung sa magod mo. Ha? Unsa di mo muhunong nga ng inyong away? Nay, mahunong na ko mahunong ni mo anak nay. O ganang hunungan ko, nga wa pa may stopper. Ay, Ag di mo muhunong no. Panglayas mo. Panglayas mo din he. Gadala mo samok. Panglayas mo. No, ganun mo layas, magunay ka nito na may palayasa. O, okay lang yun di mo. Kini siya nay. Mo ibalaya sa kay. Ako, kini siya may dagkupot ni dili ako. dili ko mo layas. O dili sad ko mo layas. So di mo manglayas. Pues ako'y mulayas. Oh, nanay! Recorded by X Thunder Gaming. Unsa man? Di gud mo muhunong kay mulayas ko. Unsa man, mulayas ako. Ano di mo maningog? Mulayas sa bag ko, tingog mo. Nay, ayaw ka bala ka, nay. Dili ka mag-inusara. Kitang duha ang mulayas. Duro ka mo raman. Ibili ko nyo dili. Ako yung di ay ka na to eh. O nay, dito ka pasagdan eh. Na, iyati na. Uy, way ayong pagkalayasa. Murarata ding namalhin. No? Pagtuyo boy. Ikaw, no? Ah. Bisag unsaon ba? Tunok yun ka alang nako. Day, tunog ko pa rin mo. Oh, Oh, swerte ka. o gusto ko na nakasulir ang tunok ka man. Swerte ka kay tunok baka ako nimo. Buti pa subot. Awa pa ka matunok. Hulma pa lang daan nga matunok ka. Pero ako, sulti ka. Dugay na kung natunok nimo. O karon pa lang ha, tarawa. Ha? Gikong grina ng tiil na ko kung natunok ko nimo. Hilom, day. Day, nausab na gyud ka. Kasi nausab ha? Naong rin mo ang nausab, ha? Gipausab di mo. Pero yung batasan, day, wag yun mausab, day, ha? Maulgya pon, nawong kag kwarta. Agilo mo! Oh, nay, nakakadiha, nay? Ah, Bihan na, nay. taon. Narakasluyo? Kundi mo mohon ang anang iyong away, no? Basig ka mo'y makaingon nga nung mamatay ko. Nay, Sige, padayon mo. Gusto man ka mong mamatay kong dali. Ha? Tuwasan ninyo na yung away. na- Nay, kalma lang, nay, kalma lang, nay. Kuan, kalma lang, nay. Kasan ako, gikapoy ako. Kamogyo'y makaingon nga nung mamatay ko. Mamatay gani ko, kagon, tagod mo. Ayo! uy. Morning ba ni Segunda Disgrasya? O, ato na. Nga naman. Ay Si Tuyo. kining taga RMA linding ko nang kurektor ko. Maghatag ko aning notice gikan sa among legal counsel. Unya at the same time nag-silent po kog tig-deliver. Oh, yung notice sa biko. oy. Putlanan na mo. Hasas tubig. Patay. Putlanan pod. Pirmahin ning notice gikan sa among abogado nang kay ikihar gyud kani. Mapriso jud ka. Bangas ka. Nay, Unsa? mananali ka pa. Nay, ano Nay, lang Nay, mo tilay? Sinalay, atake! Nay! Nay! Mao ni among problema kay giatake akong inahan. Nagtuomi nga kami ang hinungdan siya pag-atake, pero naasay laing bahin sa mga una nga kadtong kolektor sa lending. Ako gaduda ko no, ang kolektor bay nakaingon. Makiha to na mo siya. Unsa man sa inyong tan-aw be? Tambagi ko no ko. Unsa man og kamo ang pasultihon? Brenda. Ate Pres? Okay, ang sendo na ito karagdalawa. Si Inday Brenda, Ate Pres. Brenda. Oh, si Brenda, Ate Pres. Ang iyang, kanang ang buhat niya sa iyang bana, sige silag lawli, sige silag away. Nya hantod nga ni interrupt ang iyang mama, ana badlungon sila, nya kan. Di ko patuo sige gyud paglalis mo to nga nakahukom ang iyang mama nga bulayas. Unya mula mukuyog iyang ang iyang asawa karon mukuyog sa siya. O ningon si iyang mama nga uy murar tag bamalhin ani kuyog matatanan. Sus di abot pa to maningil slindig Ate Pres. Unya ang iyang mama nakautang dahil slindig. Pagpaningil kinsa ni na si Kuan dia si pangalan niyang mama si Gundida siguro to na ayo na si Gundida ay dili ayo na si Gunda Disgrasya siya o ano man siya ningil ko sa linding nimo kolektor ko pat nakuyapan iyang mama namatay taon na tipres punya namatay ang gipasingilan siyang
asawa ti pres nga katong kuan giatake ang inahan nagtumi nga hinungdan nga ang iyang atake o katong kolektor baga duda siya ay giatake re ti pres nga duda siya nga ang kolektor mo'y nakaingon makakiha ba kuno sila unsa man sa inyong tan-aw please tabagi ko ninyo kung kami pasultion makakiha ba ka sila ni ati pres bab Doy, uy mo kiha na, uy. ha Mangil bitaw na, mangil. Kiha nga. Pag-abot sa kolektor, daan naman silang kaaway, daan mang init ko ang mama. mao lagi Oh, pag-abot sa kolektor, daan man silang naglalis. Bisa na gani ba? So may sas kolektor, igor man sa naningil. Oo. Oo, nyag na. Masangin lang nila. Oo. Di, daan man sila nag-aaway, daan man init ko, Wala, daan giwa, man flare uy. up ang iyang mama. so Uy, why wala makiha di kolektor. siya bakakiha ni ati pres no Dili, uy. Kolektor, oy, daan man sila naglalis. Daan man gubot ang ilang pagpuyo. mao sige tinuod na Asa, na tayo pa ang sige baterya. sige bab Juan 15, versikulo 9. Okay? Nahigugma ako kaninyo, ingon nga ang amahan nahigugma kanako. Pabilin kamo sa kong gugma. Ug ari kas 11, ingon diri ay, verse 11. John 15, verse 11. Gisultihan ko kamo ni ini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay ug mahingpit ang inyong kalipay. So, kining ato ang problema karon Brinda, kana yung sitwasyon man gud. Dili mo kapasangil ang kolektor mo na ingon sa nahitabo sa imong inahan. Daan ang inyong pagpuyo nga way kalinaw, way kalipay sige mong galalis. Gani naghiskot mo layas, kuyog pud og layas. Dili kapasangilan ang kuan oy kanang kolektor. So, labot sa kolektor ito. Oo. Igor ang taon na naningil siyang trabaho. Kana bitong moadto kag mga simbahan na mga petisyon nga mo chikan alang sa mga prayers nga dito ay peace in the home. Wala man may peace. Wala, oy. Gubot mo kayo. Di pa abot sa kolektor. Daan ko mo nagkagubot. Wala mao. O daan ko mo gubot. Ayaw mo. Ayun nga pa ang kolektor mo yung nakaingon dili. Ay, kaya mong mama, daan na nga nagbukal ang iyang dugo sa kasuko. Pag-abot ang kolektor at tingali na punan. Pero daan na nga. Ayun tampong nga. Daan na nga. Init ang iyang daan. Kana bitong na mag-away bito Pedro kada na maglalis niya na moabot yung ay pagsursura ha eh di akong oron Apil ti karon. ala bitaw mo nag-ingon ana daan na sila nagkagubot ang mayo ani nga magsabot-sabot ka mo og unsa mag-ipon ba mo puyo maglain ba mo karon na ay kalinaw ang inyong pagpuyo apan sa ako nang gibasa lagi dire Osbonato Juan 15 versikulo 9, nahigugma ako kaninyo, ingon nga ang amahan nahigugma kanako. Pabilin kamo sa akong gugma. Ini, unya, og 11, nga na, isultihan ko kamo ni ini, aron mabatunan ninyo ang akong kalipay, ug mahingpit usab ang inyong kalipay. Kani, may tungod lagi ni Ginoong Hesus, kung giunsa kita niya pag, higugma, tungod kay nga amahan nahigugma po kaniya, ang imong diretsoon nga adunay kalinaw ang ilang pagpuyo ang ilang lesyon sa matag pamilya kani atong ibasa ron diri kani atong nabatian diri karon ate pres why kalinaw why kalipay ang ilang pagpuyo pero why pang Ginoo ang inyong pagpuyo Mulaya sila, makuyog mo ang tanan. Siyang layas lang ko, yung makuyog na to, yung inahan ng layas. okay pa suryaw na nino bisan ikaw nga kay labot ate pres nya naakas pikas kwarto gubot kayo mo ikaw na minaw di sa ka ikaw may mutang oy alingog-ngugan ka kana bitong ay mag-away nga mga magtiayon pamilya Pengulay ko, tinuot yung sa kong mga manghod, no? Ay, ito nabayot ka man, oy. May kupot. May away. May away. Ang mayo ani, nga naamoy pag sinabtanay, naamoy pag ampo, naamoy pag tinahuray, aron sa ingon, na ay kalinaw ang inyong pagpuyo. Na, di ba? Kung sama sa pagkakatato naman yun, Kung ako ang pasultihan,